Sirach Kapitulo 12. Kung magbuhat ikaw ug usa ka butang nga maayo, siguro nga nasayod ikaw kinsa ang magpahimulos niini. Sa ingon ni ana ang imong gibuhat dili mausik. Baslan ikaw tungod sa bisan unsang kaayo nga imong ipakita sa usa ka tawong Diosnon. Kung dili kaniya baslan, ang labing halangdon maoy mobayad. Wala gayoy kaayuhan nga moabot sa usa ka tawo nga naglipay sa usa ka dautan. Dili kini usa ka buhat nga matarong. Panghatag ngadto sa mga tawo nga Diosnon apan ayaw pagtabangi ang mga makasasala. Buhatig maayo ang mga tawo nga mapaubsanon apan ayaw paghatag bisan unsa kanila nga dili Diosnon. Ayaw sila hatagig pagkaon, katingali unya gamiton nila ang imong kaayo batok kanimo. Ang tanan nga imong buhaton alang sa maong mga tawo, magdala ra kanimog mga kagubot. Ang labing halangdon mismo nasilag sa mga makasasala og sila iyang silutan. Panghatag ngadto sa mga maayong tawo apan ayaw pagtabangi ang mga makasasala. Kung maayog lakaw ang tanan, lisod pag-ila kinsa ang imong matuod nga mga higala. Apan sa panahon sa kalisdanan, makaila ikaw kinsa ang imong kaaway. Bisan ang imong mga higala, mutalikod unya kanimo. Apan kung ikaw malampuson, ang imong mga kaaway magpakahigala. Ayaw gayud pagsalig sa usa ka kaaway, ang iyang kadautan makadaot sama sa taya. Pagbantay o pagmatngon batok kaniya, bisan kon magmapaubsanon siya sama sa ulipon. Sama siya sa usa ka salamin nga metal, nga tayaon kung dili nimo kini pasinawon. Palingkura ang usa ka kaaway sa imong tuo ug dili lang nimo hibaw-an nga maningkamot siya pagpuli kanimo sa imong katungdanan. Ibutang siya sunod kanimo ug pukanon ikaw niya. Unya makaamgo ka sa katinuod sa akong mga pulong ug magbasol ka kung mahinumdum ka niini. Walay mobatig kasubo kung hipaakan ang mga tiglamat sa mga bitin ug ang tigatiman sa mga mangtas nga mga mananap. Ug walay maluoy kanimo kung makig-uban-uban ikaw sa mga makasasala ug moapil sa ilang mga buhat nga dautan. Ang usa ka kaaway magpabilin ug kadyot uban kanimo apan mawala dayon siya kung moabot ang kakulian. Magsulti siya og maayong mga pulong, samtang maglaraw siya unsaon pagbitik kanimo. Magpakaaron ingnon siya nga makigambit sa imong mga kaguol, apan patyon kaniya kung makahigayon siya. Kung moabot kanimo ang katalagman, makita mo siya nga naghulat ug andam sa pagpasukamod kanimo, samtang magpakaaron ingnon siya nga nagtabang kanimo. Unya malain na siyang tawo, magkuso-kuso sa iyang kamot, magyango-yango ug manglibak kanimo.